Gitugyan sa kagamanang probinsyal sa Negros Occidental ang 1,546 ka mga buhi nga baboy, karnero ug bibi nga nagkantidad og 525,000 pesos ngadto sa 19 ka asosasyon sa mga mag-uuma ug local government unit, lakip ang tulo ka farm schools ug Philippine Army isip tabang sa panginabuhian. Kini nga lakang kabahin sa padayon nga pagpatuman sa mga animal productivity programs ug mga inisyatiba sa probinsya ubos sa Provincial Swine Industry Recovery Initiatives, Animal Genetic Improvement ug Livelihood Program, diin ang maong mga kahayupan nga ipabuhi o gamiton alang sa breeding gikan mismo sa duha ka provincial farm sa Negros Occidental, ang Negros First Ranch sa lungsod sa Morsia ug ang Provincial Livestock Breeding Center and Dairy Farm sa Dakbayan sa La Carlota. Sumala sa kagamhanang probinsyal ang pagpangapod-apod sa mga breeder weanlings ug castrated male hogs alang sa pagpatambo kabahin sa swine industry recovery ug repopulation program sa lalawigan. Katuyuan niini nga mabalik ang lokal nga produksyon sa baboy, mapalig-on ang food security ug mahatagan og malungtarong panginabuhian ang mga benepisyaryo nga naapektuhan sa mga nangaging hagit sa sektor sa kahayupan. Sa pikas bahin ang Poultry Dispersal Program para sa mga civil society associations ug ecotourism groups nga nagpraktis og organic farming nagtumong sa pagtabang sa mga benepisyaryo nga mapadagan ug mapalapad ang ilang mga binuhing kahayupan. Gilauman nga mamahimo kining malungtarong tinubdan sa pagkaon ug dugang kita sa mga miyembro samtang gipasiugda ang organic ug environmentally responsible farming practices. Samtang ipahulam usab ang mga laking kanding ngadto sa mga institutional stakeholders nga nagpasiugda og organic agriculture ug integrated farming systems. Gihimo ang maong lakang dili lang alang sa pagpaluyo sa livestock production kundi isip pagpangandam usab sa probinsya alang sa umaabot nga World Organic Congress 2027. Ginalantaw nga ang mga partisipanteng umahan og institusyon ning maong programa ang himuong potensyal nga tour ug visit sites alang sa mga delegado ug partisipante sa maong tibuok kalibutanon nga panagtigom. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Music News Authority.